na ako'y suod nga pari nga amigo. Unya, every time nga naaga ni siya ay madiscover nga maayo, iyahan nang i-share sa kuha. Mingo man na siya, Bik, na ay bagong kapihanan nga ako ang nakitaan ba? Nya, nakatilaw ko silang kape. Lami kay Bik, adto ta dito Bik, librehon ta ka. Patilawon ta ka sa kuang ganahan nga kape. Bik, na ay barbecuehan bag-o ba? Librehon ta ka, mangaon ta dito, pakanon ta ka sa paboritong manok nga Bisaya. Bik, na ay bagong laaganan Bik, ato ta librehon ta ka, ako'y bahala nimo, manglaag ta dito, nindot kayong view Bik. Mo gana ya perminti para makauban ko, librehon ako niya diyan. So di na ako kadili. Librehon naman ko. Mo na siya. Everything nga maayo gani nga iyahang madiskubrihan, iyaha din ang i-share sa kuha. Niya malingaw man kuha na niya kay maayo man pud mo pili. Everything nga iyahang ma-experience nga maayo. You know, kita mga tao, when we receive something good, atuag yun na siyang gi-share nga to sa uban. Ikaw, kung ginikanan ka, kung nakadawat ka o blessing ka ron, imuag yun ang i-share sa imong pamilya. Di man imo nasuluhon. Na kay mga kaila, mo share gyud ka sa imuhang blessing. Mo po ning mga chismosog chismosa, mga marites ba? No, kana. Pag naaga ni bag-o, ilaha din ang share, huy, kabalo ka sa bag-o. Uy, na ko yung dadunggan, bag-o ron. No? Ana man na i-share. No, ma-share. Pahibalon yun nila kung unsa lang unang nadungog karong adlaw. No? Mga igsoon sa ato ang ebanghelyo karon, mao man ni ang panghitabo sa the transfiguration of Jesus. Kunasa nausab ang panagway ni Jesus. Unya sa mo ang klase, kani daw nga panghitabo kani the transfiguration of Jesus. Mao daw ni ang higayon na kunasa gipakita daw niya ang iyahang kahimayaan ngadto sa iyahang tulo ka tinun-an. Ano katong nag-eskwela pa ko, wa kay ko'y pakibana sa klase kay matug ra mong ko. Okay, pakibana kayo. Pero karon na pare ko nakapangutan na lang ko ba, ngano man nga ang gikuyog ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago lang man? Kanang wa man niya giuban ang uban? Kanang sila ramang tulo? Nya siguro ani gurong rason na kay una si Pedro mao maning kana bitaw amigo bitaw nimo nga sige paniko nimo kung nay katawanan. Katawa ba? Nag-joke ko. Wala ba? Sila ng mga tao nga kung imuha pong duulan muunong pud sa imo. Kung sila ng mga amigo nimo nga kuso po kayo mangayog tabang sa imo. Muna si Pedro. Si Juan, no wonder. Kasi sa tanan nga mga apostol ni Jesus, si Juan mao'y bunso, pinakabata. So, dalaon yun para na makatunan. Unya, si Santiago, magigsuon man silang duha. Unfair po kayo kung di mo uban na nagigsuon. Magselos man na. So, giuban niya mo ng tulo. Siguro mo garo ng rason. Anong tulo ra giuban ni Jesus. But the point is, ang point lang ana, madaghan man o magamay ang gikuyog, importante din niya is that Jesus transfigured in the front of witnesses na ay nakakita. Mao na siya ang punto din ha. Dili mahitungod sa kung sa kadagan ang gipakitaan niya. Na ay witness, nakakita sa iyahang kahimayaan. Ang ato ang Ginoo, He loves to share everything sa ato ang mga tao. Kita pod nakadawat pud ta sa mao nga kahimayaan sa Dios. Ang transfiguration of Jesus is a glimpse of what is His glory all about. Nya kita pader unsa may gipatilaw sa tuang Ginoo diri pader? Wa man ta kakita siyahang transfiguration. In what way, Father, nga gipatilaw ta ni Jesus sa iyahang kahimayaan sa klase namo sa Eucharist? Mo gining ginaingon. Kung musimba ta, we have an experience of what heaven is. Kung musimba gani mo,
You have the foretaste of what heaven is. Pag-explain sa mo ang pare, sa mong professor ana sa Eucharist. Nakapamalandong ko. Sa ato pa di ay, ang heaven, ang langit nga ato ang ginapanlantawan o ginapanghinaot nga atuan nato, dili di ay lugar. Dili di ay lugar. Kundili usa ka kasinatian. It is not only an experience but usa di ay na siya ka estado sa ato ang kinabuhi. Unsa klaseng estado? Kung asa masinati nato ang dagway sa Ginoo. Every time that we experience the presence of Christ, we are in heaven. Kano sa man nato mabati? Panahon sa Eucharistia. Kada simba nimo, you have the foretaste of what heaven is. Ngano man, kay naaman ta sa presensya sa Ginoo. Once we are in the presence of God, we are in the state of heaven. Naata sa langit. Sa unsang parte sa misa, Father, panahon sa Eucharistia, na kun asa ang pan ug ang bino nahimong lawas o dugo ni Kristo. Ang ato ang formator, coordinator dari sa parokya. Istorya sa kuadri, kinahanglan gyud ta mag-edukarte diri mahitungod sa Eucharistia. Kay sa pagsuroy-suroy namo sa GKK, pagpangutan-on namo unsa man ang ostia, simbolo o presensya, sagado nilang tubag, simbolo, patay. Kung maunay tubag ninyo, maunay pagtuo ninyo, protestante mo. If you see nga ang Eucharistia simbolo lang, di mo katoliko. Kay ang Eucharistia sa atuang pagtuo, presensya ni Kristo. Ang pan nahimong lawas, ang bino nahimong dugo. There is an ontological change. Na doctrinal word na ha. Ontological change nga nahitabo, gibag-o siya, giusab siya sa kinatibuk-an. Ang pan nahimong lawas, ang dugo ang bino nahimong dugo ni Kristo. Ang tawag nato sa doctrine sa Eucharist ana is transubstantiation. Nausab siya. Although ang ato ang panlasa natilawan nato lasang pan, tabang mas lami pa ang fita ug ang mari, no? Even though ang matilawan nato lasang bino, pero sa mata sa pagtuo pinaagi sa panalangin, nahimo ning lawas ug dugo ni Kristo. And it is not a symbol, it is His presence. Kung na ang presensya sa Ginoo sa tuang altar, ipasabot, naa na ta sa langit. Naa na ta sa langit. Mo nga, kitang mga tao, mo nang gingon karon ni San Pablo sa tuy kaduhang pagbasa, kinahanglan kita magmalig-on. Why? Kay naa ang presensya sa Ginoo nakig-uban kanato. Every time nga mga lawat mo, every time nga modawat mo sa lawas ni Kristo, kita kamo nahimong bahin sa iyahang lawas. In short, kitang tanan nahimong balaan. Now, mo lang ni ang problema. Sa atong ebanghelyo, pagkakita ni Pedro nga nausab ang dagway ni Jesus, unya na siya kay istorya, si Elias ug si Moises naratol. Sa sobraan niya karatol, wa na siya kabalo sa iyang ipang-istorya. Di na siya gusto munaog. Gikan sa bungtod, di na siya munaog. Ningon na lang siya, Jesus, maayo nga nata diri. Magbuhat og balay-balay. Usa nimo, usa kang Moises, usa kang Elias. Because he wanted to stay. Kanindot ani, kita na kus kahimayaan. Pero sa gingon ni Jesus, di pwede. Mubalik ta sa ubos. Mulugsong ta dito, kung magpadayon ta pagsangyaw. Why?
Gingon po ni Jesus, because wa pa matuman ang kabubuton sa amahan. Mo na nga mag-expect mo nga di ta permente forever, sigig misa. Naagi kahumanan ang atuang liturhiya. Pagkahuman sa atong liturhiya, unsa may ingon sa pari? Tapos na ang misa, lakaw ka mo, ug dada ang kalinaw ni Kristo. In short, we are going back. We will go back sa atuang pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. However, it will be never be the same as before. Nganuman, nakadawat na manggug ka sa presensya sa Ginoo. Paglakaw nimo unya, lahi na ka, napanalanginan ka na, nabalaan ka na. But of course, di porket nabalaan na ta, di na ta malayo sa tanang klasing haylo sa yawa sa kalibutan. Nga duman, naaman ta sa kalibutan. Kaduha, tao man gihapon ta. Wa man ta natugkaran og nabutangan og pako kapag gumagmisa manglupad ta. No? Pagawas nato dinha, we are still the same, human and weak. Pero ang nakanindot, bisan pa og daghan kay tagkalisdanan, daghan kay tagkahuyang, kakulangan, napanalanginan mamputa. Muna ningon si Pablo, pag malig-on kamo dinha sa atong Ginoo. Ayan. Because in spite of many struggles, the only constant in this world is struggle and change. Mora na perminti. Magusab-usab ang kalibutan, unya sa matag kausaban sa kalibutan, naagyud mga hagit sa kinabuhi, mga struggles, mga kalisdanan, di gyud na malayo sa tua. Nganuman, kay naaman tas kalibutan, unya tao gihapon ta. Mao na nga ingon si Pablo, magmalig-on ta. Father, unsa may assurance na mo, Father, nga nakadawat gyud mi sa presensya sa Ginoo ug nakatilaw mi kun unsa ang langit. Muraog mo ng pangutanan ni Abraham karon sa atuang unang pagbasa. Unsaon ako pagkahibalo amahan nga ako aning tanan? Mao ni pangutanan niya. Ang atuang Ginoo, the only thing nga iyang gibuhat, gihatag niya iyang kinabuhi para sa tua. Mura bitaw kanang bata bitaw. Niagi man mo bata no. Lain pod. Niagi man siguro tatanan. Kana bitaw muingon bitaw kasi mong mama, nakakita jud ko kay kuan ba? Ningani gid tunay mo ba? Sure ka? Lagi sure mamatay pa ko. Wala man ka. Because to prove something that is important, we are willing to offer our life. And look at Jesus. Iyahang gihatag, iyahang kaugalingon, mangita pa kaglaing ebidensya. Diba? Gihatag na niya yung kinabuhi just to make sure that everything will happen. Muna nga nagapaabot ta. Kay iya, kung gihatag iyang kinabuhi, so there is something true about what He is telling us. Kay, nagpakamatay gud siya. Iyahang gipatuluan sa dugo ang tanan niyang gipangingon. Promise mamatay pa ko. Muna gingon sa tuang Ginoo. That's why, every time nga mo simba mo, naagi grasya sa Ginoo. Every time nga mo kalawat mo, you have the foretaste of what heaven is. Tanawa ragod panahon sa misa, nag-away ba ta? Nagkinusiay ba mo dira? Nagnilalisay ba ta? Wala. Because this is what heaven is. There is peace. Wala na'y kamatayan, wala na'y pag-antos. Tungod kay naa naman ta sa presensya sa tuang Ginoo. Muna mga igsuon, dasigon ko kamo. Karon panahon sa Kwaresma, mao ni ang tumong. For 40 days, maningkamot ta nga ibalik nato tong kaugalingon ngadto sa iyaha.
Unya sa panahon sa Semana Santa, ubanan nato ang Ginoo kay ang iyahang Paskwa, ang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw, ipakita niya balik sa tua to make sure that everything happened for a reason. And that reason is for us to be saved ug makaadto sa iyang harian. Hinaot pa unta. Amen. Amen. Manindog. At